Maunta niyang i-surprise ako kang Ramil. Pero sa mga pangitabo nga naglibot na mo, tuhuan pagkahapon ni Ramil nga iya kining binhi nga niya sa akong sabakan. Di gitingali siya mo tuo, Judy. Kasta ka nga, Kas. Nagkitawang na bukas siya na niya. Yung biya na, Kas. Kina ako na bahalaan ni. Sige. Relax, ha? Relax. Oh, patay. Unsa man? Ito, gawas. Uy, go. Huwag ka magkinahanglan ako diri. You need helping, ha? Hoy. Hi, Pugin. For your information. Saman, magawas na dili. I-in for M-I-S-I-O-N. Information. Di na maayon. Gawas! Uy, naman ako. Initubig, Kas. Gawas ka dili. Kas, tawagan akong nagkinahanglan ka na ako. Hi, Ramil. Muna nayapal ka kay humuti kilo. Ayaw nagbalik diri ha? Ramil, hindi ko gusto mo tuo sa imong mga gipanunot eh. Oh my! Si Leia may laki? Nakadare ba siya pagpakiguban sa iyang laki? Sa mismo pag yun ninyong kama? So, milutaw na gidi ay ang iyang kolor. Katul gidi ay ng babayhana. Well, nagtrabaho man sab siya sa club. Di ba? Wa masab gud nimo siya hinginli, wa nimo palayasa, wa nimo guruya, wa nimo pagawasa. Di ba? Magpabilin siya sa mong panimahe, Pauline. Iya akong gipasakitan. Pues, paantuson ko sab siya. Katabangan ba ko ni mo, Pauline? All the time, Ramil. Come on. Tell me. Unsay akong buhaton? Isalig sa Diyos ang tanan. Maura na buhaton mo, Leia. Diyos? Tinuod ba Judy ay nga dunay Diyos, Judy? Yes. Ano gyud duha-duhai ang Dios? Niya na siya uban kanato. Niya sa sud sa atong kasing-kasing. Sampitan na siya kanunay. Kanunay kong nag-ampo niya, Yads. Kanunay kong nangaliya. Pero murag tinakpan ang yang dunggan sa akong pangliya. Please, ayaw pagsulti ana niya. Mga pagsuwal na ning tanan. Abi na ko ang gipakitang kaayo sa inahan ni Ramil nga rin ako. Mauna ang katapusan sa akong pag-antos. Abi na ko ginuhog na sa Diyos ang akong mga pag-ampo, Yads. Pero pagpakaroon na ingon na di ay ang kaayo na ko. Kabahin na di ay ito sa mga plano ni Ma'am Carmi. Alang sa dugang pa na akong kasakitan. Yes. Mulurang ra ning tanan pagsuway nga miabot nimo. Kung usaman niya sa matang sa pagsuwayat. Sobra na kaayo, Judy. Sobra na! Yes. Paminawa ayo isulti ko nimo ha. Barog nga malig-on sa kanang pagsuway nga mudangan sa imong kinabuhi. Ipakita ni Lord nga wa matarog ang imong pagtuo o pag-ila sa iyang gapong. Tanawa unya ha? Di ba may ganti kang mapaabot gikan sa langit? Unsa may ganti nga ako mapaabot ko na ako ng buhaton? Ganti? Ganti? Premium?
ba mas nindot mong paminahon kung may premyo? May ganti kung mapaabot human sa akong buhaton? Mas ganado tang mo trabaho, dili ba, Ramil? Pero mas gusto ko nga ako'y mubungat kung unsa nga premyo. Pwes, unsa mang premyo ang imong gusto? Well, kung ako ang pabuton, dili pagpakaaron ingnon lang nga relationship ang atong pagkabuhaton. Pagpakaaron ingno lang ang gusto ko, Pauline. Gusto ko lang pasakitan si Lea. Gusto ko nga mag-anto siya. Ano laging magpakaaron ingnon pamantang? Anong di naman lang nato tinud-on? Pauline, Ramil, dili ba tingali ko lisod ni kugmaon ba? Look, am I not pretty? Am I not attractive? Ha, Ramil? Lisod ba gud kong higugmaon, ha? Ramil! Pauline, maura na'y panabang ang ikinahanglan ko nimo. Magpakaroon ingnon lang ta, nga may relasyon ta tubangan ni Lea. Kung dili ka makahimo ni ana, mangita lang kog babay, nga may akong gamiton. Aron pagpasakit sa kundatan kong asawa. Okay. Well, musugot na lang ko. Game ko. Musugot ko sa imong gusto, Ramil. Magpakaaron ingnon ta, nga doon natay relasyon, at tubangan sa karingking mong asawa. Sige, Yads. Salamat sa mga tambag. Please, i-pray ko, Yads, ha? Always, Yads. Kanunay ko mag-ampo para nimo. Ikaw, Sab, pag-ampo kanunay, ha? Ayaw lugak-lugaki ang pagtuo o pag-ila mo sa gahom sa Dios. Dili na, Yads. Gisakitan na gud kaayo ko. Sakit ra kaayo ang akong pinaskuhan. Pila na lang kaadlaw. Pasko na, dili ba? Maong cheer up. Ayaw entertain na ang mga problema. Sige, Yads. Ibutan ko na ni, ha? May nanaog man gud sa hagdan, basin ug ang mama to ni Ramil. Sige, Yads. Bye. Okay, bye. Ibisita ra ko nimo diya, ha? Sige, Yads, bye. Ang imong laki tong imong ikasulti sa telepono, day. Nanuwa ka man maminaw sa extension sa imong kwarto. Kung nagduda ka man di ay, Tinarong ang akong pangutana. Ayaw pag pinulo sa po! sayop ba ang akong tubag? Nagduda ka man ka sa akong gikasulti. Kay matod mo, akong laki. Nanuwa ka man maminaw sa extension sa imong kwarto. Hoy! Hoy, Jay! Ano ko na kong duwaye sa imong kamaldita? Mas maldita ka. Ha! Igo ko lang gitugbawan ng imong kamaldita. Ayaw kong talikti! Makisante pa ko rin mo! Milampos ka na sa imong mga plano. Unsa pa'y gusto mo? Ang gusto ko, mumulayas ka ng baya! Dilian ko. Hoy! Kung may kaawaw ka pa! Biya din hiyoy! Wa na makinahanglan si Ramil nimo! Ayog ka bala kami sa Sir. Dili ko mo gamot ining bayan. Kung kalimpiyuhan ko ang lapok nga gisablig mo sa ang pagkatao. Kung kapamatudaan ko ni Ramil, ungawa ko makasaan niya. Ulin alas 4 ang pagbibig.
bayad. Nagipuy-an sa mga taong dautan sama nimo. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini